sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo, sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguha. Labaw sa gipangandoy, labaw sa gipangandoy ang tanan gitinguha, nga mo ngari sa kasing-kasing ko. Sa imong presensya lamang ko matangbaw, ug sa matag adlaw gitinguha. Sa presensya mo may kaayuhan, sa presensya mo kasiguruhan, sa presensya mo adunay kalipay. Sa presensya mo Diyos, sa presensya mo Diyos, ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Ako nagtinguha. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga namo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Nangito na mamahan, Dios nga balaan Ginoo, salamat ni mga taknaang imong gihatag diin. Lain na sad nga higayon, makatuon kami sa imong nga pulong. Padayon ka o Dios, magapamuhat sa matag usa kakinabuhi kadungog sa imong mensahe karon. Diin amo kining maaplikar sa matag usa namo kakinabuhi sa pagsunod diha kanimo. Dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Padayon ta sa ato nga series, sa binulan nga series, o karon mahisgot kita mahitungod diha na pod sa komunidad. Sa nangagi gitawag ta mag-glorify sa Ginoo sa family, church, and karon is sa community. O gatong hibaluan, daghan kayong klase sa komunidad diri sa ato nga kalibutan, even pa sa una nga panahon pa sa creation, panahon pa sa fall of man, panahon pa sa flood, sa panahon ni Noah, sa panahon pa sa mga Israelites, daghan klase-klase nga hari ang napuli, mga propeta, mga judges. O bisan pa sa New Testament sa panahon ni Jesucristo, in which ato asang makita aduna tay istorya mahitungod si Jesucristo ug ang Samaritan woman. Atong makita diin
ang kana nga higayon, kana nga istorya nagpakita nga ang kaning cultural, gender sa unsa man ilang nga community, bisan pa sa religious nga barriers between sa Jewish o Samaritan nga community is nahiusa o nalatag nga nga istorya. Bisan pa sa Jewish o Gentiles, Hudyo o mga Hintil nga community ato usab nang mabasa. Panahon karon sa church, aduna usab tayo makita nga nagklase-klase nga komunidad. Even sa ato nga panahon karon nga modern, aduna na mga technology, aduna mga AI, internet, in which ato ang maklasify ang mga community nga online or ato pong maklasify ang naay mga community nga offline. Sa online, ato tayo makita diha mga Facebook community, TikTok, YouTube, daghan kitang makitaan sa online. Apil mga dula, Mobile Legends, Valorant, Dota community. Daghan ato ang atong makita dira sa online. And sa offline, is na po tayo makita sa offline, needs siya og physical nga interaction. Example nga community sa offline is kanin church, naghiusa. Church, hospital. Dili pwede nga ang doktor nasa layo. Dili pwede online lang ka magsulti sa mga or mag-opera or anything. Na siya physical nga interaction. And then sa sports, need siya og physical. Sports community, daghan kayo ang nahiusa. Napoy komunidad sa eskwelahan or uban pa nga mga university. O kana ang atong makita ang mga communities, mga grupo sa mga tao, aduna usay mga Chinese, Filipino, Lumad, or sa nga klase nga tribo, bisan pag naay mga tao, grupo sa tao nga ilang kaugalingon nga part sila sa LGBTQ community. Kana tanan nga komunidad atong nahisgutan nga ako ang na-mention. Atong makita silang tanan is naa sila sense sa togetherness, naa sila relationship, og sila na ay fellowship, na ay nag-usa. O atong mabasa diya sa unang Juan, 1:6 og 7. Unang Juan, 1:6 og 7. Kung mingon kita nga nahiusa na kita sa Dios apan nagpuyo di ay gihapon diha sa kangitngit na makakita og wala magkinabuhi sumala sa kamatuoran. Apan kung nagpuyo kita sa kahayag, ingon nga ang Dios anaa sa kahayag, magkahiusa kita og ang dugo ni Hesus nga iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kani nga bersikulo nagpakita og duha ka komunidad, duha ka klase ka community. Kangitngit og kahayag. Magtotoo ni Kristo, dili magtotoo ni Kristo. Naglakaw diha sa kangitngit, naglakaw diha sa kahayag. Naay duha ka komunidad nga atong makita, in which nagingon si Pablo diri nga kung tinud-anay ka nga Kristohanon, tinud-anay ka sunod o naglakaw diha sa kahayag, buhaton gid mo mga butang nga sa kahayag. Kay og mo claim lang ka pero ang imong kinabuhi sukwahi na makaka ni ana si Apostol John diri sa unang Juan 1:6 og 7. Og atong mabantay na usab sa bersikulo 5 atong makita diri nag-ingon nga ang Dios kahayag og diha kaniya wala gayoy kangitngit. Nasaid ko sa matag usa karon nga nakadungog sa mensahe sa Dios. Dili ko sure nga kita is naglakaw diha sa kahayag or naglakaw diha sa kangitngit. Wala ko'y kasigurduhan ni ana. Apan ako nagalaom og nagaampo nga kita aduna tay relasyon diha sa Ginoo. Aduna tay kahayag nga gikan sa Ginoo. Magtotoo diha sa Ginoo nga bisan asa nga komunidad kita ibutang, bisan unsa nga komunidad kita mahimutang or mabutang, atong ipakita ang kahayag nga na kanato tungod kay gitawag kita ni ana. We are called to glorify God, pinaagi sa kahayag nga naa nato gikan sa Dios. Now,
Speaking of kahayag or light, ang ato ang passage karon na makita diha sa Mateo 5:14 hantod sa 16. Akong malikon pag-usab, Mateo 5:14 hantod sa 16. Mao ni ang ato ang paghisgutan karon. 14. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago, walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Busa 16, sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat og daygon nila ang amahan nga toa sa langit. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga pulong. Now, ato makita diri nga ang kahayag usa sa mga karakteristik sa Ginoo. Ang Ginoo kahayag mismo og diha kaniya walay kangit-ngit. So now, nagingon diha sa Juan 8:12, unya si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang mosunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangit-ngit kundi makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. So now, nindot kayo ni nga illustration ning Donald Gray Barnhouse nga samtang si Jesus daw nga naa diri sa kalibutan, sama siya sa usa ka adlaw. Tumakita usa ka adlaw nga naghatag og kahayag. And then inig kagabi mosaka usab ang bulan, moon. And then ang kanang moon gi-picture out kita na nga mga Kristohanon. So na ato makita nga ang bulan o kanang moon nihayag siya dili tungod sa iyang kaugalingon nga hayag. Kundi nihayag siya midanag ang moon, ang bulan tungod sa reflection sa hayag nga gikan sa adlaw. So inana ang picture out dire. Wala tay kahayag sa mata sa moon, wala tay kahayag kundi ni reflect la ang kahayag nga gikan sa adlaw. Pinaagi dire nato nga naghatag og kahayag sa kalibutan. So mao nang ato nga makita dire. Sa Juan 8:12 niingon si Ginoong Jesucristo, ako ang kahayag. Apan dire sa Mateo 5:14 mingon si Ginoong Jesucristo, kamo ang kahayag sa kalibutan. So now, adunay mga butang nga atong pagatan-awon kung unsa man ni ang kahayag, unsa man ni ang light. So una nga butang is light is personal. This light is personal. Makita nato sa 14, kamo ang kahayag. Now, aduna tay mga kahayag sa matag usa kanato nga gi-reveal, gi-channel ni Ginoong Jesucristo. Pinaagi diri kanato og tanan nga magtotoo sumusunod ni Ginoong Jesucristo kinahanglan mudanag, idanag niya ang kana nga kahayag. Wala lang ni gi-reveal ni Ginoong Jesucristo kundi iyahan ning declare nga ikaw, kamo ang kahayag sa kalibutan. Atong mabasa diha sa ikaduha nga Korinto 4:6, ikaduha nga Korinto 4:6, ang Dios nga miingon, gikan sa kangit-ngit mudanag ang kahayag, mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing, aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nga nagdanag diha sa naong ni Kristo. Sa Pilipos 2:15, aron wala ikasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug daotan, kinahanglan nga mudanag kamo, mudanag kamo, taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. Giawhag kita nga personal kini nga light tagsa-tagsa nga ato ning ipadanag ang kahayag nga anaa kanato. Usa sa mga rason nganong ang kalibutan is puno sa kangit-ngit, puno sa pagkadaotan, puno sa grabe nga chaotic. Usa sa mga rason tungod kay failed kita. Ingon nga mga Kristohanon, nahimo tang pildiro ta.
wala ta nagpasiga, wala ta nagdanag sa ato nga kahayag ngadto sa komunidad. Mao na usa sa mga rason. Simple, failed ta, or wala ta ni tugot nga mo sidlak or mo danag ang ato ang hayag, wala ta ni barog diha sa kamatuoran. Mo nang hinungdan karon sa kalibutan is grabe ang pagkadaotan. Tinumduman nga tinawag kita sa Dios para maghimaya niya pinaagi sa pagdanag sa ato nga kahayag bisan pang ngadto sa pinakangit-ngit nga mga lugar, ngadto sa pinakadaotan nga mga suok-suok sa kalibutan. Personal siya tungod kay pwede nako nga ako ang tugutan akong kagalingon nga magdanag ko apan dili ko makapadanag sa imuha nga kahayag. So personal siya. Kitang tanan adunay ka hayag o giawhag tagsa-tagsa ta nga atong idanag kini. Ikaduha nga butang, this light is powerful. Gamhanan ni nga kahayag. Again, ang matag believer o magtotoo sumusunod ni Ginoong Jesucristo, gi-channel na siya kahayag ngadto sa ngit-ngit nga kalibutan or ngadto sa ngit-ngit nga komunidad. Now, ang kahayag mao ni nagsidlak or naghatag og ang ngit-ngit midanag og mihanag makita tungod sa kahayag. Atong hinumduman nga dili kita ang maoy hinungdan kun dili atong hinumduman ang illustration nga pinaagi lang sa hayag nga gi-reflect or gihatag sa Dios dira nato aron kita usab modanag ngadto sa uban. So sa inana nga paagi o sa lamang kita ka instrumento o sa lamang kita ka bumbilya o sa lamang kita kasama sa kandila nga mag-reveal og kahayag nga makita nila na ni si Kristo sa iya nga kinabuhi. So now ato usab nga bantayan nga ang kahayag is amazing kahibulungan kay ni siya. Wala siya'y physical nga properties apan iyang effect is ngadto sa physical nga mga objects. So dili na to makumkum ang hayag pero affected niya ang tanan ang physical. So now una nga butang atong hinumduman nganong gamhanan na adunay gahom ang kining kahayag. Una, ang kahayag is pildihon niya ang kangit-ngit. Simple nga logic, pildi jud ang ngit-ngit sa nga hayag. Sa mga kita, Kristohanon, dag-o na to ang daotan. Nagingon diha sa Salmo 119:105. Salmo 119:105. Ang imong pulong maoy suga sa akong tiil ug kahayag sa akong alagianan. Kita nagatuo ta niini nga ang pulong sa Dios maoy suga, maoy giya. Apan how about sa kato mga tao nga naa sa ngit-ngit nga mga lugar, ngit-ngit ka komunidad, ngit-ngit nga kinabuhi. Basin ang atong kinabuhi is maulang na ang Bible nga kaya nila nga mabasa, nga may maghatag nilang kahayag. Sa atong kinabuhi, magtinarong ta. Kita ra ang kanang gitawag na tog walking Bible nga ilahang nga makita. Ang kahayag mudaog sa kangit-ngit. Ikaduha, ang kahayag maghatag og colors. Magapanindot sa dapit, maghatag siya og colors. Nasaid ba ta nga ang color is wala na siya ni exist? Nasaid ba ta na ang color kay wala siya ni-exist. Dili siya mo-exist kung wala ang kahayag. So, og atong ang gamit or ang process sa kahayag is siya ang mo-absorb sa light then iyang i-hit ang object og unsa ang makuha or ma-reflect or mo-appear is mao pud na ang color nga atong mahubad sa ato nga pananaw. So, for example, puti na siya, hayag, danag, makita ang puti, nag-reflect sa atong mata, is pakaingon ta, puti na siya. Muhatag blue, ang usa ka butang, then maanaan og hayag, makita na to nga blue ang usa ka butang, magaingon ta nga blue.
makita, ma-reflect sa atong mata, ingon nga red or unsa pa na nga color. Pero kung walay kahayag, dili ta nga ingon nga unsa man na siya nga color, ito man man tanan. Dili ta makaingon mo nang ang kahayag naghatag og colors. Sama sa atong mga kinabuhi. Wala lang nagpasabot nga atong presensya anaa, kundi mudanag usab kita. Kita ang makahatag og kahayag sa kangit-ngit, dili lang kay kana tungod sa atong presensya, kundi maghatag usab sa color sa mao nga dapit, magaset sa tune sa mao nga dapit sa mga tawo nga naa sa kangit-ngit. Mao nang nyana sa Ginoong Kristo. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Wala nagpasabot sa presensya lamang, kundi maghatag usab og colors og mahimog nindot ang lugar or ang ibutang nato ang laing mga tao or ang tao nga naa sa kangit-ngit. Ikatulo nga rason nganong gamhanan ang kahayag tungod kay kini kaya niya osbon or banhawon or itwist ang patay. Ang pasabot nako diri nga patay is kato mga spiritually dead, kato mga tawo nga wala na kaila ni Ginoong Hesukristo. Sama kita, wala pa ta nakabaton og kahayag, wala pa si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Kita patay. Patay kita. Apan sa dihang nakabaton na kita og relasyon diha sa Ginoo, nakabaton na kita og kahayag gikan sa Ginoo. Na twist dili na kita patay espirituhanon. Kundi nagmatata, aware, nagsunod diha ni Ginoong Hesukristo. Og dako kay na nga testimonyo sa ato nga kinabuhi. Gamhanan kay na nga testimonyo sa ato nga kinabuhi. Nga ako patay sa una apan tungod sa kahayag sa ebanghelyo, sa pulong sa Dios nga nagpukaw sa akong espirituhanon nga kamatayon, ako karon buhi na. Mo nang gamhanan ang kini nga kahayag. Ikatulo nga butang. Sa bersikulo 14 ug 15 sa ato ang passage. Bersikulo 14 ug 15. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Walay magtagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan kundi ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga anaa sa balay. Atong makita diri nga ang kahayag kinahanglan i-project, ipakita. Need siya i-project. Now, na-produce ang kahayag, kung example kini nga suga, na-produce ang suga or ang suga naghatag og kahayag, dili na nato siya pwedeng tangtangan sa iyang kahayag. Kundi ang kaya nga atong buhaton, either ato ng alihan, ato ng i-cover or i-black, mangita taog ka ng pwede iali or itakob sa mao nga bombilya para dili siya mohayag, modanag. Apan wala tay ability nga ato ng tangtangon ang iyahang nga kahayag. Mo lang na ato nga mabuhat. Ang atong kaya on off lang na nato ang kanang switch, maura natong mabuhat. On off ang switch. Pero kung kana nagsiga na, wala na tay katungod nga tangtangon na nato ang siga sa suga. Ang kaya nato again kanang takuban or alihan. So inana ang ato ang makita diri sa bersikulo 14 ug 15. Now, ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayud matago. Wala ni nagpasabot sa single lamang kasuga or bombilya, kundi daghan ni nga mga suga. Gitawag nag city gud, gitawag nag syudad. Dahil syudad nga usa kandila ray dagkot. Syudad daghan siya og suga, pundok siya sa mga tao, pundok siya sa mga suga, pundok siya sa kahayag. So now, nag-emphasis po ni dire ingon kita nga mga Kristohanon, pundok sa mga magtotoo. Grabe kayo ni ang atong influence kung atong idanag ang atong kahayag ngadto sa ngit-ngit ng mga komunidad, ngit-ngit nga mga dapit, ngit-ngit nga mga tao nga wala pa nakabaton og relasyon diha sa Ginoo. Grabe kay na ang influence. Imagine hayag kayo ang syudad, pundok sa mga Kristohanon kita.
Muna ang kahayag ni Ginoong Jesucristo kinahanglan nga i-share, kinahanglan nga i-project sa matag usa kanato kakinabuhi. Dili nato taguan, dili nato takuban, dili nato kaviran, dili nato takloban, kundi need nato i-project. Nagingon dira sa Lucas 8:16, Lucas 8:16, walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, bed. Kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makita sa kahayag ang musulod sa balay. So now na comparison diri sa ato nga passage diya sa Mateo is magdugkat og suga nya takuban og basket. Apan diri sa Lucas is adto sa ilalom sa bed. So kana nga illustration atong makita dira sa katong mga tawo nga nagtago sa ilang mga kahayag, gitakuban na ninyo mga basket or gitago na ninyo ilalom sa higdaanan. Katong nagtago sa ilalom sa basket is kato ni mga taong ginahon nila nga busy kay ko, taguan sa nako sa basket. Busy kay ko, wala ko'y panahon ana, busy ko sa ako nga kinabuhi. Or nangita sila og effectively kung asa sila dapit muhayag or mo shine. Apan kato sa mga tao nga gitago nila sa bed or higdaanan, kato mga tao is sila ang kanang gikonsume nila ang kanang haruhay sa kinabuhi, bed ganun, haruhay, comfortable, di na ta manangyaw, di na ta magbuhat og mga buluhaton diya sa Ginoo, comfortable na kaya atong kinabuhi, dato na kay ta. Kato ni silang mga tao nga dili na ipasidlak ang ilang hayag, ilang kinabuhi diha sa Ginoo. Ang basket nagrepresent og kaning busyness, apan ang kaning bed is kaning laziness, pagkatapulan na sa comfortable nga kinabuhi. Ikaw ug ako nagadungog sa mensahe karon, ayo to guilty nga imong taguan na diha sa imong nga basket or taguan na ilalom sa imong nga bed ang mao nga kahayag. Atong hinumduman, brothers and sisters, mga higala, dili na to taguan ang kahayag. Atong hinumduman nga kita gitawag sa Dios, maghimaya kaniya pinaagi sa pag-project sa mao nga kahayag sa mga tao palibot kanato ingon man sa komunidad. Sa katapusan sa bersikulo 16 sa ato ang passage sa Mateo 5:16, busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao. Busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga atoa sa langit. Adunay nakita nato diri nga ang kahayag is adunay siya purpose. Gi-project siya, aduna po siya purpose. Una, witness ni siya ngadto sa mga nawala or nahisaag or ngadto sa mga nasa kangit-ngit. Ingon siya nga matawag na to siya ga testimony, nakabaton ko og kahayag og testimony ni siya ngadto sa mga nangawala nga ako sama usab kaninyo nga nawala sad ko, nasaag sad ko, naasad ko sa kangit-ngit, apan karon nakabaton ko og kahayag, nakabaton ko og relasyon, nakabaton ko og Kristo sa ako nga kinabuhi. Mo na una, witness o sa mga purpose is witness na ngadto sa mga nangawala. Ikaduha is witness na tubangan sa Ginoo. Again, walay may tao nga kayang-kaya lang niya yang kaugalingon kung wala ang Ginoo. Ug wala usay pinakanindot nga butang gawas sa pagpagamit sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Atong mabasa dira sa 16, busa sa samang paagi ipadanag ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat og daygon, ilang i-glorify, ilang daygon ang amahan nga atoa sa langit. Mahimaya ang Ginoo pinaagi sa atong kinabuhi. Walay pinakanindot nga feeling dira sa kalibutan
nga pagamit ang atong kinabuhi, mapadanag atong kahayag ngadto sa mga tao. Ikaw karon nga nakadungog sa mensahe sa Dios. Aduna ba kay kahayag sa imong kinabuhi? Kung aduna man, from time to time, ayaw na tago idanag na ngadto sa mga tao nga nangawala, ngadto sa mga tao nga naa sa kangit-ngit, ngadto sa komunidad, ngadto sa tibuok kalibutan. Apan kung wala pa, sa Ginoong Kristo, nag-invite ka nato matag-usa. Nga moduol ta niya, makig-ambit ta sa iyang himaya, makig-ambit ta sa iyang kahayag. Andam ang Dios nga maluwas kanato. Ug andam usab ang Dios nga maghatag kanimo og kahayag. Again, ikaw karon kadungog sa mensahe sa Ginoo. Idanag ang imong kahayag ngadto sa komunidad, magampo ta. Ginoo, salamat din higayon nga din nag-remind nimo nga pulong amahan kung unsa ka importante ang kahayag nga imong gihatag diri sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat o Dios nga diin nakapadayon kami pag kinabuhi, nakapadayon kami pagsunod diha kanimo, nakapadayon kami sa pagdanag sa among kahayag tungod lamang amahan kanimo o Dios, walay laing rason o Dios. Tungod lamang kanimo o ikaw ang mahimaya o Dios pinaagi sa among kinabuhi. Wala ko masayod amahan sa matag dalunggan karon nga nakadungog sa imong pulong, ikaw mag-bless, mag-protect kanila. Padayon Ginoo, maghatag ka Dios sa imong kahayag sa matag usa nila ka kinabuhi. Ron sila usab amahan makahatag usab, makapaambit sa kahayag ngadto sa uban. Nagikan kanimo o Dios. Takos kang pasalamatan, alagaran, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. O amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. ACCF Cebu invites you to a special couples event, Love and Longevity, at City Sports Club Cebu on May 30, 2 p.m. to 9 p.m. Come join us as we talk about health and love life. See you there. Join us for TLCC Kids Camp 2026 on June 3 to 7 at the TLCC grounds with the theme Joy Sparklers for Jesus. Registration is now open. Coordinate with Sister C-Joy or Sister Maluz. Enjoy fun-filled days of worship, games, stories, and friendship. We can't wait to see you there. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after 10 a.m. Sunday service. A place to connect, grow, and walk together in faith. Join our Adult Sunday School every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Come and be part of the praise and worship team. We're looking for vocalists, musicians, sound and tech volunteers, and projection or media team members. No stage experience? That's completely okay. We train, we rehearse, we grow together. Because worship isn't a performance, it's a ministry. You don't have to be ready. You just have to be willing to learn. Volunteer and sign up now. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box of the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.